Gipagula sa korte ang temporary restraining order aron ipahunong ang pag-release sa over-the-counter nga sweldo sa mga empleyado sa Misamis Oriental Capitol. Gipagula sa Regional Trial Court Branch 18 ang maong TRO aron temporaryong ipahunong ang pag-release sa suhulan sa mga empleyado sa Kapitolyo sa Misamis Oriental pinaagi sa over-the-counter sa Paglaom Hall sa Kapitolyo. Kiniuman gikwestiyon sa pipila ka mga miyembro sa sangguniang panglalawigan ang maong lakang sa gobernadora. Kainumduman nga sa bulan sa Agosto, gipatuman ni Misamis Oriental Governor Juliet Uy ang mano-mano nga pag-release sa sweldo sa mga empleyado sa Kapitolyo, gawas lang sa Provincial Vice Governor o miyembro sa sangguniang panlalawigan. Gilang nagduso sabog urgent motion to lift or dissolve temporary restraining order ang kampo ni Governor Uy apan gidinay kini sa korte. Nakatakda ang preliminary injunction hearing karong September 5, 2025 ug magpabilin ang TRO nga gi-issue sa RTC Branch 18. Wala pa mihatag og pahayag ang duha ka mga kampo kalabot sa maong hisgutanan.